Hello guys, part 2 na niya guys. Please subscribe, like, and share. This is Eric Hilot of Digo City Davao. So please subscribe, like, and share channel. Part 2 na niya guys. Like this. Up, yeah. Pasmo sa kusog. Kaya magtrabaho, magbuti. Hinaw. Ano isa ka control, kung hindi ka nagabasa, uric acid. Taas ang uric. Taas ang dugo. Bukas hindi dala ma'am. Ikaon din ng bugas. Wala din daw na init. Yes. Ito sige. Init ang sakwan.
Naon ni. Naon. Papa ko. Kapoy. Ano tamo lingkod man? Yeah. Man. Ah, tamo lingkod man. Ano pa ta kabalo do? Mm. Tindog sa ba? Oh. Ano ito po? Picture, picture, picture. Picture, picture. Gusto. Terus uslo kamay ma. Ipa. Sarap. Mana? Tulong mo na ko, boy. Tulong mo na ko, boy. Kaya naman nagkukoy. Lalo ni papel to? Naman. Kani? Naman. Ala, ala. Napalit ang puso, di na lang. Unsa ditong sudanon di ay? Palitan ka na pumunok dito. Okay, let's go! Ano, delikado dili ako. Cheerio. Kanan kami der. Ano mo? Like this? Kiss-kiss ni. Like this? Kiss-kiss ano? Like this. Langkit na ah. Mas na ko na. Ha? Unsa? Para daw. Unsa? Para? Ano gibutang? Ano ko na? Na. Lo!
Asa maya?